Maayong buntag Sugbo and the rest of Central Visayas. Kini si Hazel Gloria of the Philippine Information Agency, Region 7. Once again, welcome to another episode of our weekly Kapihan sa PIA. Karong adlaw, atong pagaisgutan ang umaabot nga face-to-face classes, no? So hapit na gid siya, no, karong buwan sa Agosto. And for sure, adunay mga pangutana, adunay mga clarifications ang ato ang publiko, especially ang ato ang mga ginikanan. And joining us today to share with us, to discuss with us some important points and information regarding the upcoming face-to-face classes, we have no less than the Regional Director of the Department of Education in Central Visayas. We have Dr. Salociano Jimenez. RD, mayong buntag ug welcome sa atong kapihan sa PIA. Mayong buntag, Ma'am Hazel, o sa tanang mga kaubanan nimo dinha sa PIA o sa tanang mga tig-paminaw o tig-tanaw, no, sa imong programa Kapihan sa PIA. So, maayo kayo ang atong buntag. Correct, RD, no? So, nindot kayo na, no, nga mag-start na, no, nga good morning, good. Maayo good ang atong buntag, no? Blessings will come along the way. Yes. So, RD, Amen. yes. So, before we go, no, to our topic, RD, I would like to ask, no, I would like to hear from you since you have the new Department of Education Secretary, no, with no less than the Vice President of the Philippines, Sara Duterte. So, we'd like to hear kung unsay imong reactions ug unsay mga expectations nga imong gipaabot from VP Sara. Okay, thank you for that, Ma'am Hazel. No, actually, at the time that we learned, no, the Department of Education learned that our new DepEd Secretary is no less than the Vice President herself, Honorable Sara Duterte Carpio. It really is a welcoming development for the Department of Education. We are so happy nga siya ang amuang secretary, no? Because we believe nga kung siya as Vice President pagyod, daghan kay siyang mabuhat para sa Department of Education. Number one, especially on the budget, no? So, kung sa una, mingon nga dako na tag budget, the biggest, but we also is the biggest agency with 1 million personnel. Ang ubang mga agency, wagay kabot thousands ra, no? Ang ato abot na mo million na. So, grabe kaayo, no? And with that, there is a need for somebody who can really guide us not only on the daily operations but possibly sa tanan, no, nga mga aspeto. Knowing the personality of VP Sara, kaila naman ta sa iyang personality, so I am very hopeful and there are lots of expectations that we can do so much for the Department of Education, that we are one, no? So nay mag-ingon nga VP Sara is not an educator, but for me, the fact that she has an experience of being an executive, no, as mayor, unya maoy chairman sa local school board nga kung diin ang special education fund maoy pagahisgutan ug unsay mga kaayuhan para sa eskwelahan, para sa mga kabataan tanan. So she has already in knowledge about school operations. Mas maayo kay down gyud sa level to the schools, no? So nana siya idea. So with that, nakita niya, na-experience niya, I know ang mga teachers at that time, maybe dito sa Davao, nangadto na niya nga, mao niya mga problema, mao niya mga concerns, and then she been addressing all those dito sa Davao. So, kung sa scenario sa Davao, sa mga eskwelahan, sa division, and sa region, probably maumaorasad na sa all other regions. Yes. And with those experiences, daghan gyutag ma-expect niya nga ma-implement ng mga policies nga from the down good, from the school level, even from the parents themselves, nga nadungog niya nga iyang gidala dito sa taas ug mao na himuag palisiya. So mao na ang atong continuity also of what our former secretary, our beloved secretary Ma'am Leonor Magtulis Briones about aning sa tuang sulong edukalidad. So good nga si Ma'am Liling Pod is still one of the consultants ni Secretary Sara Duterte Carpio, no, sa Department of Education. At least na continuity plus there will be more enhancement nga mahitabo
sa Department of Education. So hoping for the best, and we in the regional office and the entire Region 7 family are really, with our warm welcome to our new Secretary of the Department of Education, Honorable Vice President Sara Duterte, og sa iyahang mga kauban, no, nga iyang gidala para sa ato ang central office, basin USEC or ASEC, nga mo-guide pod namo diri sa field. So hoping and praying for the best, especially the Department of Education and the Philippines as well, Ma'am Hazel. Yes, RD, no, as what you have mentioned, no, nga you're expecting for enhancement, no, sa kaniatong mga education programs na to later on, no. Siguro and the implementation or continuity sa programs pod ni former Secretary Briones, no. So siguro RD, mangutana ko next na ko nga pangutana is doon na ba tayo mga new orders, new policies, new directions nato sa DepEd karon since bag-o na, of course, no, si Secretary Sara Duterte Carpio na nga to ang new DepEd Secretary. So far, ang naalay mga gagmayng kabag-uhan is on the organizational structure sa central office. So far sa field, sa regional, division, and schools, wala pa ta, no? But there is already a pronouncement ni VP Sara, especially with, of course, the President himself, President Marcos, na ang ato ang face-to-face classes pohon, no? Yes. Comes November nga full na implementation. Though as of now, this is what we are working, no, sa ato ang mga schools, sa division and the regional office. Yes, RD. All right. So RD, are we ready for the face-to-face classes, no, this coming August? What are the preparations sa ato ang mga teachers, no, nga gihimo, and then kumusta nga tong mga schools? Of course, no, expected man yun, di ba, nga we had experience, no, nagian man taog typhoon nga Odette, and some of our schools, no, nga affected yun siya. So kumusta man ni RD, are we ready na for this opening of classes? Then 100% ta ba nga operational atong mga schools? Okay, thank you, Ma'am Hazel, no. So as to readiness, Yes. Actually the Department of Education, even before, no, whenever we are bombarded with so many challenges, na imdaghan kay mga unsa na lang classes sa crisis and all, DepEd been all the time resilient, no. So whenever na mga panghitabo, ang DepEd aginod padayon lang jud gihapon bisan sa unsa nga kalisod nga gisagubang. So I could say nga ready na ta, especially for Central Visayas, wherein 92%, no? 92% of our schools in Central Visayas, public schools, are already implementing the limited face-to-face classes. Yes. So nag-implement na matag limited face-to-face 92% na, kay kung ang uban imbis nga mo implement na kuan naman end naman ang school year. So mo nang 92% ra gyud nakaabot. But we are targeting that this coming school year, 2022-2023, Ma'am Hazel, 100% na gyud ang ato ang sugod sa limited face-to-face, and that is already an indication, transition nato para sa full face-to-face classes. So at least nasugdan ang mga bata, nakasuway og adto, they know already the protocols and all, because we still are implementing the protocols. Yes. So with that, tungod kay kanang nakasugod na og limited face-to-face, nakaadto na mga bata, murag na sila idea how unsa ilang mga actions, unsa ilang behavior sa kuan, and then they are already oriented. Ang ato sang mga ginikanan gi-orient na pod, kabahin aning limited face-to-face. So gamay na lang mga enhancement para ma 100% na gyud ang implementation sa full face-to-face classes. So para nako with that number nga 92%, and then ang uban nagsige pa og process, no, sa compliance, siguro kung maabot gyud nato ang 100%, and by November 2 I am positive that we can fully implement the face-to-face as what the President and the Vice President and our Secretary been mentioning, no, sa ilahang mga statements. So ang ako lang concern karon, Ma'am Hazel, is more on the private schools. Yes. Because as of now,
So 35% pa ang atoang nag-implement sa limited face-to-face. So I hope that ang atong mga private schools, they can catch up nga from 35% basin ma 100% pud ni no comes the next school year 2022-2023. Though some of the issues sa private schools ang ilang kuan padangat sa ato is on the on the compliance of the ISAT or the school safety assessment tool, no? Kay naa magudaghan ditong mga protocols sa pangbuhaton sa mga requirements, no? Even the classroom setting and all kanang 1.5 meters apart sa ato ang limited face-to-face. So mao sa na itong gitan-aw actually both the public and private schools kaning 1.5 nga appeal sa ISAT. Kay kung dili ni i-lift maglisod gyud ta kay wa gyud tay mga classrooms nga magamit kay instead og mao ni ma-maintain ni ang requirement, tendency is like ang usa ka classroom nga 40 learners buwagon gyud siya, maduha gyud siya ka classroom kay 2020. Kay ang maximum masud sa classroom nga 8 by 9 is only 20 learners. So kanang og ato nang ikuha ng full face to face supposedly kanang 40 mo ginay musod sa classroom kay tanang classroom kuan man, but if mo lagi kinahanglan nga kana nga requirement nga 1.5 meters apart ma-lift na kay aron makasulod ng bata nga katong 30-40 in a classroom. Pero kung di na siya i-lift, so we need more classrooms and possibly magproblema gyud ta. Do ang akong hunahuna as the regional director, we will again resort to shiftings. Mag-shift na lang no na morning session, afternoon session and possibly evening session. Just like what Abiliana is doing, Abiliana karon mao man na tungod sa kadaghan niya we lack classrooms and then wala po tay area na no nga matukuran pa except kung magpataas na pod, but there are already high rise ug atol pa nang ipatasan pa na pod og lain, so that will another concern. So mao na nga ang ila is shiftings lang, mao na morning session, afternoon and evening. So katong mga eskwelahan pod nga mga dagko nga nanginahanglan pa classroom, so mao po na atong i-advise siguro Ma'am Hazel. So at least we can still implement the face-to-face classes. RD, unsay action sa DepEd ani with regard sa kaning grace, especially sa private and even sa public no, as what you have mentioned kaning 1.5 meters part away no sa kaning chairs no sa kaning mga students nato. Unsay gihimo sa DepEd ani nga nay possible nga pwede siyang ma-lift kay especially no since enrollment pa man as of now, then August pa man gid ang start sa klase nato. So napabay possible nga ma-lift ni siya RD? Yeah, at pagkakaroon Ma'am Hazel, gi-revisit na po na itong ISAT do. There is already a revised ISAT but we still need to revise again kung mag-full implementation na ta sa face-to-face. Because the ISAT that was being adopted was during the time limited face-to-face. Yes. And then there is that requirement nga, for example, ang kinder 12 lang kabuk in a classroom, nya 15 ang grade 1 to grade 4 and then maximum 20 sa higher grade level. So kung mao gyapon na ito ipatuman mo na manginhanglan gyud mas daghan pa kayong mga classrooms, no? Madouble ang atong need. If we need kung sa una nga class size mag-need na tag kada school 20 ka classroom, mahimong 40 kay tungaon man siya. But if i-lift na siya nga i-lift na siya nga part sa requirement, so mabalik na to ang original nga ang kuan lang nato nga 1.5 meters ang iyahang area. Yes. Dili na 1.5 meters apart. Oo, ang area na lang niya. So mo nang 8 by 9, 7 by 9 no sa ato ang mga classrooms. So hopefully ipatawag me or we can come up, we will have our national MANCOM with BP Sara soon and then we will discuss that. RD kaning face-to-face full classes na gid nato. 5 days na gini siya. But with regards sa imong gi-mention ganina kung mag-shifting ta kung dili gyud to ma-lift ang kaning 1.5 meter apart away, unsay may tabuan ni so dili na siya mahug nga 5 days. 5 days gyud po. Okay.
So 5 days, pero for example, naman ko ta nga instead nga 8 magsugod sa klase, kay aron mo cover sa tanang subjects, ang usually basta mag-shiftings is 6 to 12. Natay 6 to 12, nya 12 to 6, kunya na po 6 to 10 ang mga evening sessions plus Saturday. So mao na ang sa Tayo RD, ang klase mag-start 6 o'clock in the morning. daghan ta ana ma'am before sa pandemic, actually before the pandemic period, ana agyapon ta ana labi na katong mga areas nga congested, daghan na kayo dako og population, unya lack classrooms to solve the concern, no, to address ana mao na ang gibuhat. Nama po'y mga ginikanan actually nga ganahan gyud og 6 to 12, then after 12 makauli ng mga bata. Na po'y uban nga dugay mo mata ari po nila ibutang sa 12 to 6. Mga apon po. So mga ning ana murag gipagustuhan lang po ang gini, papilion man pud sila asa ilahang preferred nga na schedule. So hinuon mo na akong giingon nga resilient na kayo ang DepEd sa tanang mga concern na mga problema may kuwag classroom, dili na kay na labad sa ulo kay natay laing pamaagi o may kulang sa kuan o mao na sad niya mga ning ana ba. Correct, no? Tinod yun na RD, no? Mabita na lang gingon ang mga Filipinos daw kay kanang resilient, like especially resourceful. Yeah, oh. Correct. So RD, with regards sa kaning atong enrollment, no, especially now no nga nag-start naman yung atong enrollment for the school year 2022-23. I-compared na to sa pre-pandemic sa karon nga enrollment times na to. Diri sa Central Visayas, both public and private, increasing ba siya or decreasing ato ang mga estudyante nga nagpa-enroll? So far, Ma'am Hazel, sa tuang public schools, nag-increase yuta every year. So it's increasing every school year, bisan pa during the time sa pandemic. And then karon pod, no? Well, in fact, sa atong early enrollment, nantay mga 500,000 nga na-enroll sa kuan lang, sa katulan ng kinder, grade 1, grade 7, and grade 11. Wa pa nailabot sa other grade levels, kaya nga itong early enrollment katura man siya, no? So increasing ta, but ang ato lang concern is nag-decrease ta sa private schools. O sa private schools because nagay private schools nga nag-close, no? Yes. 72 schools in Central Visayas, private schools ning close because parang dili na nila kaya gyud, no? Ang kuan lang kay sa public. Ano reason RD nga ani decrease? Ang reason, number one reason is enrollment. Enrollment, yes. And then ang ilahang capacity also on online or the modular, no? So naglisod sila kay maghimo pa sila. And then og online pod wala sila klarong internet, labi na mga gagmay nga mga schools, Ma'am Hazel, maglisod gyud. So mao na nga di-opted na mo stop lang sa, we do not know og mo reopen ba sila, but we do hope nga mo reopen ra pod sila in due time. Yes, oo. Dako siya, RD, no? 72 schools, private schools. Out of 1,019, actually ato ang private schools din sa Central Visayas 1,019, minus 72 mo na active karon ang remaining, no, mga 900 plus. And then kanang akong gikuan ganina about sa enrollment, so nag-increase ta, and then even 2 months ago nag-start na pud ang atong early enrollment. So mo na ang atong mga levels nga natay early enrollment is kinder, ay mao mo gini primero gyud Ma'am Hazel, no, ang kinder nya kanisang grade 1. Ay ang grade 1 man god, we are not so sure kinsay feeder schools kay daghan mga kinder nga mga kuan sa kada area. So asa sila mo padala sa ilang anak pagka grade 1, so need yu ta ani nga data. And then grade 7 pod kay wa ta kay baw unsa nga mga unsa nga mga elementary schools ang feeder ngadto grade 7. So mo na ang atong data nga gikuan gyud nato grade 7 and also grade 11 kay naamay mga schools nga junior high ra ko to grade 10. So we do not know asa sila nga grade 11 mo adto, labi na gyud nga ang offering sad kay ang kanhi eskwelahan wala ni gi-offer ani. So mobalhin man naglain na pod nga school nga naay nag-offer ana. So we need gyud og enrollment pod sa grade 11. Katong other grade levels, sayo na malang gyud to kay maka-estimate na matas to number kay for example, grade 2. Katong grade 1 nato nga
enrollment sa previous, ihuwad naman lang to kay usually di man sila mamalhin. Anya naman na sila mo grade 2. Nya kato kung grade 3, ang grade 2 mo atos grade 3, grade 3 mo atos grade 4, 4, 4. So nami daan nga ma-estimate nga pila ka buok among mga estudyante in these grade levels. So ang crucial ra gyud kato ra gyud akong gimension nga mao nang natay early enrollment kinder grade 1, grade 7 o grade 11. So once we can have the estimated number of enrollees ani, so sayo na lang makadetermine na ta how many teachers are needed, how many classrooms are needed. So mo bitaw nga magpatabang gyud ta kadeno sa media no, labi na mo dito sa PIA nga mapabalik-balik aron na maginikanan who have school age children nga mapa-enroll na gyud nila labi na katong mga grade level nga akong gi-mention nga natay early enrollment. Yes. RD, so far sa pagkakaroon, pila na ang na-enroll na to as of now? Kato akong giingon, ang katong sa early enrollment, mga 500,000 na ta ang na-enroll for those grade level lang, kinder, grade 1, grade 7, and grade 11. Yes. But ang sa other grade levels, in place naman siya, though we're expecting 2 million learners for this school year. School year, oo. So ubay-ubay gyud day Ardino, so you need more teachers. Teachers yes, actually Ma'am Michelle, every month naatay hiring man. So nagsigira man gyud na sila og pang-hire kay gawas nga na item na puy mang retire. So mura kada bulan mag-sign jud ko og retirement paper. So bakante na pud na. Mo sanay usa ka concern pud sa mga divisions kay siyempre unya retire ana karong adlaw di man dayon mapulihan ana pagkaugma. No, so mao na ato ang kuan. RD, do you have this assessment with regards sa katong klase nato no nga gihimo during the time of onset gyud no sa pandemic nato, do na tay limited face to face, do na tay modular, then do na sa tay online. Kay naman goy mga of course no, you know this man pod no nga dunay mga complaint pod no ang mga parents nga medyo dili daw wala daw kay nakatungan ang ilang mga anak no with this. Do you have this assessment kung unsay kanang percentage ilang learnings, and then how are we able to cope up on niya inig-start na gyud sa face-to-face full classes nato? Okay, thank you for that. Actually, number one assessment gyud nato is the grades of the learners, no? Yes. Mo man number one mo na assessment mo na tool nga ato makita unsay nakamauhan gyud sa mga bata. Same with the kuan nga migag 75 ang bata, grados ato pa igo lang na mastery, no? Minimum. If higher na so as to like I heard that nga mingon nga gamay rag makatunan kay naras ilahang balay, but ang ako lang gyud nga ibalik-balik ang ato wala man siguro'y hayahay sa panahon sa pandemic. Wala po ni kuan bisan tanan negosyo, panarbaho, tanan mingon lugi tungod sa pandemic. So kita po siguro sa education di po ta kaingon nga ang DepEd tungod bisag pandemic 100% ang nahatag gyud sa atong mga bata kay tanan man we are all bombarded with these challenges. Kita tanan wala mo suffer because of the pandemic, even our educational landscape. So with that, ang amo ra gyung ikasiguro as part of the Department of Education labi na sa mga ginikanan nga education continued amidst crisis, amidst the pandemic. Because if we stop education, what possibly will happen to our nation, to our learners? So musamot ang gap. But ang importante din nagpadayon, naagyo nakatunan ilang mga bata. Pag ingon sa ginikanan do nagreklamo, niingon nga, akong anak na gamay rag nakatunan. So I'm happy because that is a positive kuan para sa DepEd nga naay nahatag gyud ta sa mga bata bisan pa man sa kagrabing challenge nga atong gisagubang giatubang, no? Kaya nga ato ra gyud nga naay learning. Ang importante ang bata consistently naay learning nga nakuha even bisag unsa pa na mga war pa na siya nahitabo, crisis nga nahitabo, ora magyunay role sa Department of Education. Then at least naa siya'y nakatunan, and then later
in place, mabalik na ta, ma-normalize ng situation, dili kay dako ang ato ang gap nga tanawon. Like what happened during the time nga modular na gyud sila, full modular printed. And then pagbalik sa limited face-to-face, amo na yung gipa-assess ang reading abilities atong mga bata sa grade 1, grade 2, and grade 3. From there, kada eskwelahan naghimog remediation, kay naman gyud ato tinuod. I even visited some of the schools, ato public schools. Unya ako mismo nagpakuan kus bata nato nga grade 2. Unya wa man taon siya kinder grade 1, pandemic man mo pagtagsod grade 2 diretso. Unya reading baya unya maginikanan, maglisod gyud kay labi nag ang maestra tagsara gyud makausay amo nang ikuan sa maestra nga mag adto sa balay para matuduan og reading, but not all the times. Unlike nga kanigod nga stage, key 3 stage, kinahanglan gyud ni siya nga naay interaction between the teacher, especially on reading. So pagbalik sa limited face-to-face, mao gyud na gisubsob nato. Reading ang ato ang dinhi sa Central Visayas. I emphasize that to our superintendents that we focus more on reading on the key to 3 stage. Kay aron reading man gyud kay once nga makabasa ang bata, all other subjects will follow. Follow lang comprehension and all, no? Kayo maglisod jud og basa, lisod jud kaayo. So mao na datay daghang mga initiatives, and then sa higher grade levels, so at least we are training them to become independent learners. So nga sila lang magkat-on na as long as makabasa na sila, so makasabot sila, so mukat-on sila ning ana kay mo na atong goal pod sa education for we can produce learners who are independent learners. Yes, tinuod RD no, and DepEd is really doing their best no nga mo continue lang gyud ang klase despite no sa pandemic. So good job gyud RD. Thank you. Yes. So RD medyo gamay naman lang gyud atong time no. Siguro I would like to ask last question then after a message from you. Unsay reactions sa atong mga teachers, atong mga students, parents no nga mabalik na gid no literally ang ato ang face-to-face full classes nato. Wow, ang tanan actually nalipay gyud no atong teachers kay ang atong mga teachers being passionate mao gyud nagkuha sila teaching because they love children, they love to teach, and then because of the pandemic tagsa na lang sila maka-interact with the learners. So lipay kaayo no makita nato nga ang atong every time nga kuan ko sa mga teachers labi na din sa Central Visayas ngon sir lipay gyud mi kaayo nga makasugod na klase nya makakita na mi sa among mga bata nga personal kay usahay ang ilang mga lingkuranan ang now picture nilang bata picture ay butang sa ilahang mga chairs no. So this time the physical gyud no live na gyud ang ilang makita nga makadungog sila tingog sa bata nga mukanta, musayaw, and it's really a jolly kuan ba situation every time they are with the learners. So mao na nga lipay gyud kay sila. Ato pong maginikanan, ako pong na-interview kay ako out man gyud ko mamisil na mag-interview ato kong mga eskwelahan gyud pod ba personally so that I can feel also what really these people do feel. No, katong maginikanan mi po sila salamat gyud kayo sir nga ipabalik ang limited face to face kay tukog bukid kay siya ako sir maglisod jud ko unsaon ako pagtudlos bata kay grade 6 ra ko kutob unya akong anak high school unya sa man ako pagtudlo ani sa man ako pag-guide. So something kanang mga testimonies atong mga teachers atong mga ginikanan nya interview sa mga bata even asking them are you happy nga nanamon isod na mo. Yes, sir. Sus, kusog kaayo, lipay gyud kayo sila kay makita na sila silang classmate, makita silang kuan, and then the usual labi nang katong nakaagi na bitaw og kanang eskwela nga lingaw kay sila eskwela and after class magdula sa gawas na mga sports activities. So those things they really miss, and then those are the life of children supposedly, but they are deprived of those for the past 2.5 years. So with this development nga face-to-face na murag ang tanan na hinangop even the economic side of it
nahinangupod ang mga oo kay ang mga tindira taon dito mani tindira og Sa kuan sa eskwelahan. halina na gyud miyan ni balik iko pag adto kog dito kog eskwelahan nga nanay limited face to face nakita na kog papa sa gawas nga naay gibitay og mga kindi mga kuan so iko nabuhi na sad balik no ang ekonomiya and it really helps a lot so opening the doors of our schools can open a lot of opportunities not only for the education among our learners but as even sa tuang ekonomiya no Yes. mao na nga wala magampo lang gyud ta sige maningkamot lang ta nga kaning ato ang gibuhat na labi na sa ato ang pagpahigayon puhon sa ato ang full face to face classes nga wala untay mga mahitabong mga butang nga dili nato gusto mahitabo. Correct, RD, no? RD, Yeah. one last. Yes, Do we record the students nga vaccinated good sila? Or both teachers? As of now, wala tay kamanduan. There is no an issuance nga required ang atong mga bata before they are allowed to go to school. No, so mao po na atong gitamdan. So they can go to school even they are unvaccinated. But we strongly advocated, we strongly encourage nga magpa-vaccine lang gyud ang atong mga bata. At least makuhaan bitaw o kanang mga ang trauma or fear kay ubang ginikan mi oy dili sa ta kay ang ubang mga bata o pakapavaksin but if all kuan so at least makuha na ang fear ang worry no sa mga ginikanan o sa mga bata mao na usab bitaw atong mga teachers pod no so at least mawa ng mga worries o mga fear about sa sitwasyon kung unvaccinated pero kung vaccinated na tanan at least mayon nga okay ra pero mataptan sa ta dili mata magrabihan so that comfort ba Yes. so sitol ang atong unahuna so dili ta maguna-una mga daghang dautan kay it can add to our stress and mental issues na pod ang ato ang problema so do sa schools natay mga mental health mga seminars orientations nga gipahigayon but dili na siya enough no nga mga debriefing what is more important is they themselves nga the ilang belief no nga okay na ilang emotion nga okay na kay tungod ang tanan na baksina or mao ni no so RD. So RD wa naman gitay igong oras no napupos naman gid ang ato ang time no for this kapihan siguro mangayo na lang kung closing statement nimo no nga unsay wala na ko napangutana nga pwede nimong i-share sa publiko. Go ahead. Yeah, salamat kayo Ma'am Hazel no mao lagi basta taga DepEd kay daghan kayong istorya ba. So but anyway, so first I would like to thank PIA no for the invitation for giving us the opportunity the Department of Education especially the regional office my office of the regional director so to you Ma'am Hazel thank you so much no for allowing this day to happen nga we have this conversation para pod ma-share pod sa to ang mga katawhan unsa may mga kabag-uhan sa Department of Education. So so far ang ako ra gyung ibalik-balik ang katog yung enrollment because kung naalang gyud tay data nga klaro makapadayon mi sa among mga actions no kay once nga na enrollment ma-appeal na namo ang paghunahuna pila gyud ka classroom pila ka teachers o unsa pay angay namong mga andamonon. But without the data, it's very difficult for DepEd, it's very difficult for our schools to think of something kay basin niya og mayong August 22 na magpa-enroll. Ang among maestra nga giandam anang eskwelahan na maora ni kay base ra pod sa enrollment up to August 22. But ning gawas na da nang wanda niya nagsugod ng klase, maglisod na ta mangita oy wala mag-ingon maghuot na pod ang classroom magkuan na pod mo na naghanasad kayong katay-katay na sad ang mga concerns do sa ako nag-ingon resilient ang ato ang mga teachers ang Department of Education we already have this resiliency in our system but again no so it cannot guarantee also that because we are resilient we can automatically do and address some issues like kaning mga kakulangan kung pananglitan ora mismo ang pag-abot sa problema no kay imbis ang mga teachers magtudlo na sa klase
Unya, topan po, magpa-enroll na po mo atiman na po kay na enrollment. So mo na mo ang taong hangyo. So mao rin yun akong balik-balikon for now. Though there will be more updates and I will connect with you, Ma'am Hazel and PIA, whenever there will be new updates from our Secretary Sara Duterte Carpio, no? Para ma-inform po ang public about anitanan and even the LGU, no? So pasalamaton po ko kaayo, no, Isip Regional Director, sa tuang mga local government officials who are very supportive, our non-government organizations kay bisan pag gilampaso ta sa Odette, but they are with us, so we are united, and then nagkahiusag yun in helping the Department of Education and schools. Mao na nga until now, we still have the guts to smile. Yes. No? Kaya ang gamo po sa Region 7, we always say and emphasize that DIPAD 7 cares and we have that smiles. Serbisyong mabilis ialay lagi sa edukasyon, and I hope everyone will do the same. Thank you so much, Ma'am Hazel, and God bless everyone. Thank you, RD. So in behalf of our regional head, Ms. Fayet Rinieno, we would like to thank you, RD. Regards ko, Ma'am Fayet. Yes, for joining us at Nauli na? sa PIA. Sir? Nauli na si Ma'am Fayet? Yes, RDO. Kami Okay. sa katong sa Manila. Yeah. So RD, thank you so much kayo ha sa imong paghatag og time for the kapihan sa PIA, no, sa atong mga viewers, sa publiko, gihangyo mo namo, no, nga in behalf sa DepEd pod, no, nga kung pwede katong naay mga bata, mga anak, no, nga inyohan nang i-enroll, no, inyo nang paeskwelahon, please enroll, no, avail of the early enrollment para usab makatabang mo sa Department of Education in the preparations po sa ilahang pagsugod na usab sa face-to-face full classes na to this coming August. So RD, thank you so much. To that ends our kapihan sa PIA. So nang hinaot mi nga doon na mo'y nakutlo nga mga maayo nga mga informasyon gikan sa inyong gobyerno. So kami sa PIA andam nga moalagad ug maghatod kaninyo sa kanunay ug maayong balita. So until next week sa atong kapihan sa PIA, kini si Hazel Gloria sa Philippine Information Agency, Central Visayas. Stay safe everyone and God bless.